Maayong adlaw Bohol, Sugbo, Negros Oriental ug Siquijor. Maayong adlaw lukup kalibutan, kutob sa maabot ning atong pagsibya. Kamo nagtan-aw sa programang maminaw sa yangungo sa atong mga OFW ug sa ilang pamilya. Ang programang maghatod sa maayong balita ug nagkadaiyang serbisyo ubos sa buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration. Kini ang Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW, ikaw ang bida. So maayong adlaw partner no? Yes, Adlaw partner. na pud karon nga Webes. Webes, pizza 26 sa buwan sa Hunyo ug ika 21 o 21st Yes. episode na ron nato partner sa, Sa Serbisyong season 2. OWWA Syete, yes. Taas Season na 2. gitag na agian no? Yes, nga partner. mga kuan sa ato ang episode. Yes. Okay. Ug karong tungura partner, Mm-mm. murag ato ang atong oras last time murag kulang-kulang Kulang-kulang. So ato tong sumpayan ang sumpayan nato topic no? last time. Yes, kay of Mm-mm. course, for sure kana atong mga viewers karon nga nananaw live no sa atong OWWA 7 Central Visayas Facebook page and of course Sunstar Cebu nga Facebook page. Kay baw ko nga daghan gid pug mo mga question no kabahin sa nahitabo karon sa ato ang mga kaubanan dito sa laing nasod. Yes, partner. Samot na nga ang ongoing good ang pinaka dako nga tukiunon karon partner. No, regarding sa panghitabo karon sa gubat tali sa Israel ug sa Iran. No? And of course daghan jud kaayo no nga mga kaubanan nato dito nga mga Yes. Filipino pod nga ilang pamilya diri nagunahuna pod og kumusta naka pod dito. Oo, nga involved karon didto. So di jud malikayan partner nga ma-concern ta, no? Yes. Bisan pa og layo gid ato ang nasod, simba ko pud og naduol partner ko kuyaw. Oh, bitaw so mao na nga kanang dako gihapon ang atong involvement, no, regarding ani. Yes. Okay, apan sa dili pa nato sugdan no ato sa kining tan-aw ning hamubo nga video.
ug mao kato ang ayos track partner no murag Yes, partner. taas-taas na sa tug na abutan. Abot na sa tug Region 6 no, labi na atong nahitabo sa Region 6 no, sa Oo. Kanlaon no, and of course natuyok na sad na nato ang Siquijor, Bohol and Negros Oriental. Of course, ang Cebu. diri sa Cebu pod abot na siya sa South and North. Yes. Ug karon partner, ato nagyong sugdan no, Makauban ang na yun. ikaduhang hugna sa atong interview with Ma'am Cristina Marie Vistal, Yes. ang ato ang Overseas Workers Welfare Officer 2. Maayong hapon, Yes, Ma'am mayong Teens. hapon, Ma'am Teens. Mayong hapon, Miss Angela, Miss Rao, ug maayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw ug tigtanaw sa ato ang Serbisyong OWWA Syete every Thursday. Okay. So atong niaging episode na to, Ma'am Teens, kaya atong manggihisgutan ang repatriation no, Yes. sa atong regular repatriation and of course ato ang emergency repatriation. So karong tungura mo ni atong sumpayan tong ato ang emergency repatriation labi na karon sa sitwasyon sa Iran ug sa Israel. Atong palawman gamay partner kay of basin og naanay mga development no, like mga statistics nato kung pila gyud ka mga kaubanan nato dito ang naa dito sa Israel. Oo. So Okay. unsa may kasamtangang sitwasyon karon sa Israel ug sa Iran, Ma'am Teens? Okay, so thank you for the question, Miss Angela and Miss Rao, no? So, of course, this is a continuation sa itong episode last week. And for that 7-day period, nagay mga dako nga mga developments nga nahitabo, no? But we're happy and we welcome, for the meantime, the ceasefire agreement between Israel and Iran. So the good thing ana is, of course, for the meantime di na mahadlok atong mga OFWs sa mga missile alerts coming from each countries, no. But mo lang na nga, even if nagyapoy naanay ceasefire agreement, ang ato ang mga alert levels is still maintained gihapon ato nga areas. So atong kanang alert levels, of course, it's the DFA ang moset ana, Department of Foreign Affairs. And mao na ang basihan ni DMW ug ni OWWA sa atong mga next steps sa atong pag-akatar sa atong mga OFWs. So if you see on the screen, that's from the DFA, no, alert levels in Israel and Iran. So even if medyo ning kalma na gamay ang sitwasyon dito, but still naka-maintain gyapon atong alert levels kay we don't know what will happen next. That's why dapat on standby gyud ta. So if you see on screens, alert level 3 both ang Israel and Iran. So that's the voluntary repatriation phase. Last week I think na-mention ako level 2 pa, Yes, restriction yes. phase. So gi-increase siya og alert level 3 sa DFA. So meaning voluntary repatriation na gyud effective immediately in both countries. So for the OFWs, which mo man atong jurisdiction, unsa may effect sa alert level 3 sa atong OFWs? Number 1, if ikaw newly hired ka nga OFW then bound ka for Israel and Iran, then dili pa ta pwede mo larga. Banned pa na for the meantime, ha? Okay. Especially if alert level 3. The same goes with the balik manggagawa. So, Kaya balik na. yes, butang ta Okay. nagbakasyon ka Nagbakasyon, diri. And then mo balik ka na ang country na naka-alert level 3, dili pa ta pwede. Oo. So, kuan siguro if mag-alert level 2, siguro ang mga balik manggagawa nato nga OFWs makabalik. Oo, but Oo. not the katong newly hired. Not the Dili pa. newly hired. Okay. So, mo na ang kuan siguro ang effect sa atong alert level 3 sa to ang mga padung mularga nga mga OFWs. But of course, ang ato ang Department of Migrant Workers nagpagawas man pud og advisory, no, sa ato ang mga Philippine recruitment agencies nga as much as possible if padung ang OFWs like sa nearby countries like Jordan, no. So kung pwede, Jordan and Kuwait, no. So kung pwede, dili lang sa palargahon. So Okay. that's the advisory of the DMW. Especially monitor lang sa ang status dito. So if pwede ma-delay ang deployment, so mo na ang gi-encourage gina sa DMW kay para dili bitaw sila matanggong bitaw. Okay, we had reports before na say for example padung kag Jordan, then imuhang connection is in Doha. Yan naabtan siya sa pag-close sa airspace sa Doha. Agi sa ning kuan man og missile ang
Iran dito sa US base sa Qatar. So of course natanggo nga to ang mga padong i-deploy nga mga OFWs ditong area. And in the same manner, katong niuli pod, katong na-repatriate from Israel and the nearby areas like Palestine pod and Jordan and Lebanon, natanggong pod sila sa Doha nga airport that time because of the airspace closure. But good thing, that was just for a few hours, I guess. Wala to abti og 1 day. So ni kuan naman po ni open naman po balik ang airspace, but still mo na nga ang gusto ipaabot sa tong Secretary 𝗦𝗲𝗏𝗏𝗁 nga if pwede ma-delay ang deployment ni sa mga OFW sa ana nga areas, i-delay lang sa anyway it's for their safety man po. And of course kay nay ubang OFW nga excited na kaistanan nga makatrabaho lagi, pero it's for their safety ra man gihapon kay igabot nila didto basig papauli na pud sila, repatriate ra gihapon, so mao na nga kung ano gyapon sabot lang ta. Okay. So speaking of repatriate partner no and alert level 3 kung wa ko masayop Ma'am Teens. So that's a mass repatriation. So voluntary repatriation. Voluntary repatriation. So naa na bay ni pauli? Okay. Nga naanabatay na repatriate nga ni mag-ask for pagpapauli diri sa Pilipinas. Okay. Sige. So thank you Miss Rao no. So if we base it on the statistics sa mga nauli last June 24. So I think that's Tuesday, no? This week. So way atong mga nauli, although di pa kayo daghan, but at least this is the first batch. If you see on screen, arrived on June 24th or Tuesday. So muna siya ang breakdown sa OFWs. From Israel, we have 14. From Iraq, we have 3. So sa Iraq, this is specifically sa Kurdistan region. Kay maoram po na ang area sa Iraq na pwede na to padadaan og OFWs. And then Jordan natay 10, Iran natay 3, Qatar natay 2. Na timing lang po nga naay seaman. Siguro that time dito ang ilahang ruta dito nga lugar no. Nay usa Africa wala lang na specify ang country but nako nay usa from the African continent and Kuwait na isa. So that's a total of 35 OFWs. That's just the first batch no. So for now, specifically ang ato ang Philippine Embassy sa Israel together with the Migrant Workers Office dito and atong kaubanan sa OWWA sa Israel, sila Sir Japoy. No, so they are currently processing requests for repatriation. So recently nagpagawas naman po og statistics atong embahada sa Israel no. As to the I think i-flash na siya sa screen later on. But medyo daghan-daghan na ang ni-request for repatriation, mukabat og 200 plus, no? So for now, out of the 200 natay 14 nga nakauli. But mo na nga rest assured gikuan pa na siya, gi-process pa gyud ang ilang pagpapauli kay we have to understand there are documents no and immigration processes, clearances before makauli ang OFW. So mo lang na ang giakatar nga mga processes ato ang embassy ug Migrant Workers Office and OWWA office para makauli niya tong mga OFWs. But still this is already a great nga nindot na ni siya nga development. Kaya na natay napauli. Although kuan gihapon for the meantime, although I think ni open naman ang airspace sa Israel. Pero still they are on kuan high alert gihapon. So mo na nga anytime kuan mo gyud at any given time di ta kay ba kon sa mahitabo. So of course they are on high alerts but still we open that development of that ceasefire so para at least kung kinsa ni mga gusto nga mauli nga OFWs mapapauli nato the soonest possible time. So i-take advantage na lang siguro nato Ma'am Teens no nga samtang nag-ceasefire pa no atong giaghat ang mga OFWs nga naa didto nga mintras di pa kayo lisod nga magpauli na lang. No, i-take advantage na lang sa gyud nato nga while nag-ceasefire nya open na ato ang airspace. Oo. So muna nga kanang pauli na lang jud ta. Okay, so okay partner. Okay. So follow up lang ni Ma'am Teens no sa ato ang first batch nga na repatriate. Of course inigabot anak diri ang kuno naman kung taga-asa na sila. So out from the 35 nga na repatriate na abay taga region 7 nga
kanang napapauli ato sa first batch. Yes. Okay. For the meantime, from out of the 35 OFWs nga nauli, wala pa taga Region 7. Okay. So maybe siguro in the next batch of repatriates basin na ay taga Region 7, but sa first batch wala pa. Okay. For repatriated OFWs, Ma'am Teens, kay kasagaran ng mga utana mo dyan na ba tayong makuha nga mga assistance, no? Yes. Okay. Oo, nga kanang livelihood or unsa baka nga possible assistance nga ilang makuha. Okay, of course, na-stop ilahang Oo. panginabuhian dito. So, iniguli diri. Basin wala pa nakaandam ba, no? Wala pa And- enough nga Yes. savings to start. Oo. And from which country ba na, Ma'am Teens? Basig ang Israel ra or ang Iran, from Iran ra pud nga mga OFWs. Okay. So, for the meantime, ang basta distress OFW, naramang yun tay regular nga mga assistance sa OWWA. Sama sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program. That's a livelihood assistance, no? Ranging from 5,000 to 20,000. We also have the Special Financial Assistance Program for distressed and displaced OFW. So, that's 10,000. But for kung makisgot tag special nga assistance, for now, what we know is kato mga repatriates good specifically from Israel and Iran. No? So mo to Kanang nga affected nga katong affected countries, gud nga Mismo. countries and katong countries nga naagyoy alert level 3. Yes. Okay, right now the nearby countries except for Lebanon, okay, Lebanon is still in alert level 3. But di man kayo ta daghan og deployed nga OFWs dito. We will see the figure later. But going back, mo tong as to the special assistance from what we know, katong affected gid sa conflict. So specifically from Israel and Iran. Based sa press release nila sa DMW, nila Secretary Hans Kakdak. So the special financial assistance nga ihatag sa mga OFWs from Israel and Iran would be equivalent to 6 months of their salary. So medyo dako-dako siya. So mo na nga hoping pod with the aim to help them reintegrate in the Philippines and hopefully di na mo balik abroad. As much as possible. Yes. Okay. So speaking of magkuanta sa atong as OWWA no nga mga programs gisgutan nato dito ang special financial assistance, ang Balik Pinas Balik Hanap Buhay program. And of course, di man gyud nato kuantanan nga sila tanan is miyembro sa atong Yes. sa ato ang agency. So naa ba tay limitation as to pila lang if ever inactive or active ang usa ka OFW? Okay. So for the OWWA programs itself, no. So we call this reintegration programs, no. So for Balik Pinas Balik Hanap Buhay program, if qualified rata, so the amount of assistance would vary depending on your status of OWWA membership. So if in case nga inactive OWWA member ta, then naratay isa ka OWWA contribution. So that will be 5,000 livelihood assistance. If inactive OWWA member ka, then you have 2 or more nga mga OWWA membership contributions in the past, then 10,000 na siya nga livelihood assistance. But if ni-apply ta sa program nga active pa ang OWWA membership status, then that would be 20,000 pesos nga livelihood assistance. As for the special financial assistance program, which is a financial assistance, cash assistance, wala ratay dili rata mo limit sa status sa OWWA membership as long as you are an OWWA member, whether inactive or active. So the same amount of assistance will be given, which is 10,000 pesos. Okay, so importante jud partner no nga up to date ang ato Yes, ang pag-renew sa ato ang membership. Yes. Okay. But for Ma'am Teens, katong special assistance katong mga war-stricken countries no pareha sa Iran ug Israel, dili ra ta mag-base sa ato ang OWWA membership ana. Katong special program nga dimension nimo nga 6 months equivalent na nila. From what I know, that is the DMW's program. Okay. So based on their press release, ang ilahang ihatag nga financial assistance is equivalent to a 6-month salary ni OFW with the aim nga ma-reintegrate na sila sa Pilipinas and di na mo balik. Okay. So if in case gani nga mo balik ang OFW na nakadawat na ang assistance bitaw, di man gyud na nato mapugngan. Yes. Mo lang na nga if in case like for example, katong pag 2023 na magito na uli dito, Yes. no? Na uli diri sa Pilipinas. And then nibalik dito sa abroad
sa Israel rather, and then affected na pud sa gera for the second dito. time around. For the second time around. So the question we usually get is tabangan pa ba ni sa Philippine government? The answer is still yes. Although nalang siguro tay gamayng changes sa priority. Kay si Philippine Embassy with the Migrant Workers Office and the OWWA Office would prioritize katug yung first time nga nag-request ni Embassy for voluntary repatriation. Meaning dito gid siya unya first time gid siya na nag-request nga mapauli. But if ikaw nga nauli na ka ni balik dito na request ka balik, appeal ka sa second priority. But mo na nga kuan anyway, the point is asistahan man gyud gihapon tanan. Yes. Mo lang na nga as to the batch by batch nga processing, priority to ang mga first time nga nag-request. Okay. But so far, Ma'am Teens, karon dili pa ingon ana ka kuan morg na nga wala man jud ka ingon nga balita nga ingon naratol ang mga kuan, mga OFWs or ingon ana kay so far sa imong na-mention mga 200 plus Yes. pa ang ning request. Yes. Okay. So, nabatay mga augmentation pod sa to ang part, Ma'am Teens, or sa DMW nga gipadala ang mga tao dito for this purpose? For emergency Okay. purpose. So for now, OWWA mo na nga of course part gina sa contingency plan sa OWWA. For now, OWWA is preparing for that. But as to the actual nga deployment sa augmentation team, wala pa. Okay. Okay, so maunang pahimangno lang pud no sa ato ang mga kaubanan nga nananaw diri karon nya as much as possible kung pwede mo makauli partner no, di ba? So ato lang gyud i-grab ang opportunity kay wa gyud ta kahibaw sa sunod nga mga adlaw kung unsa na pud ang kahimtang didto. Oo, kasagaran sa pangutana sa mga nahabilin diri sa Pinas, no nga, kuan, how safe ba ang mga bomb shelter dito sa sa Israel or kung asa nahimutang ang mga OFWs kay kasagaran ang OFW dito murag di ra kay sila mabalaka siguro, but kita nga naa diri sa Pinas or ang mga pamilya nga nahabilin diri sa Pinas, Ma'am Teens, kay murag nakuyawan na. Oo. So how safe ba kaha, Ma'am Teens, ang ilang sitwasyon dito? Okay. So that's a good question, no? Okay, of course, kanang bomb shelter man good. Even if kuan gina siya kining mandated gina sa government sa Israel, nga dapat tanang establishments, tanang balay na ay bomb shelter. Okay, in the event nga naay conflict like parihaning nahitabo with Iran, at least na sila safe na shelter. So as to how effective is the bomb shelter so far with the if we look at the numbers sa casualties ug injured sa Israel, gamay ra gyud siya compared sa Iran. Okay. So if I'm not mistaken, it's on the news naman pod, no? So if I'm not mistaken, Iran has 630 nga casualties and injured. That's a combined number. While Israel di pa kalapas og 30. So, and at the same time, Israel has their Iron Dome nga maka-intercept og mga missiles from Iran. But still, mo na giingon nga di man pud perpekto ang ilang Iron Dome. And then nagay mo ubang missiles nga makalusot. But still, mo na majority man gyud or siguro 80 to 90% ma-intercept man nila. So at least if ma-intercept nila, gamay na lang nga mga debris ang maabot sa ubos. And kana nga debris kining at least kuan siya ba, at least kaya ra sa bomb shelter nga murag masagang ra siya sa bomb shelter ba. Okay. And bomb shelters usually are kuan if not located underground, if nara pud siya the same siya nga level sa say for example that establishment, dapat made good siya of kanang mga ligon good nga mga materials ba. Pariha ra bitaw na maggama ka og kuan earthquake proof nga building. So kailangan kuan bomb ug missile proof na ang imong shelter. Okay. So speaking of kuan, Ma'am Teens, so curious lang ko ba kay ningon makang required sila to build ingani nga like the bomb shelter. Nganong required ka sila to build isa predictable na ba nga na ay mahita like for example sa Japan, di ba? So kanang mo grabberize na gid na ilahang mga kanang establishments no kay tungod nga sige gid og linog didto. So how about sa case for the bomb shelter, Ma'am Teens? Okay, the reason why giapil na nila yes, sila ang require balaod. nila.
Oo. So, although I'm not a history expert ha, but mo na nga based on the history sa Israel with its nearby nga mga of course neighboring countries. So, di man po nato ikalimod nga medyo daghan og history sa conflict bitaw. Yes. Especially with the nearby countries, especially with the singin sa Hamas, sa Hezbollah, no? So of course, sa parts ni Israel, they have to protect themselves from external threats, and part of it is the enacting into law katong bomb shelter, no? Kay para ma-protected ang ilahang citizens pod. So kuan na siya, apil na sa ilahang long history of conflict with other countries, and most especially kining mga kato akong mention like Hamas, Hezbollah. Okay. Ma'am Teens, unsay mga angayang Okay. So, what I can tell is based sa mga advisories, no, nga gi-post sa Facebook pages sa ato ang Philippine Embassy sa Israel and sa Qatar. Kay mo man nga countries recently ang naay nga nga events. So, for Israel, so I've mentioned this in a previous episode, na makadetect ang ilahang Iron Dome og umaabot kining padung nga missile sa ilaha, no? So, and usually okay na ang situation. Alright. So, sa dili pa nato padayunon ang ato ang discussion karon Ma'am Teens, no? Kay Yes. murag nagkainit na gyud atong discussion. Bugat-bugat to siya. O bugat-bugat na gyud, no? Ato sa ning tan-awon ang ato ang short video, no, regarding sa ato ang Maritime Week nga gipahigayon last day. Yes. Oo. Yesterday.
Alright, mga katatong gipahigayon nga Maritime Week, no? Partner, kung diin naay fluvial parade nga nahitabo gahapong adlaw ug naasay short siguro nga program dito nahitabo pod sa SMC side. Okay. Okay, so agig paghinumdum po na no sa ka-hardworking sa ato ang mga seafarers. Alright. Okay. So karong Karong tumura. Ato naging padayonon partner, no? Oo, Sige. ari na ta sa bugat-bugat nga partner. Yes, Kay okay. ganiha ang atong gisgutan, murag naa pa ta kutob sa Iran ug sa Israel. Yes. So how about sa tong mga neighboring countries nga naapektuhan pod no aning Iran and Israel war? In connection, Ma'am Tins, no, with sa history nga atong gisgutan ganiha, of course, kinahanglan po siguro nato makita kung, of course, kay bam guna siya, no, dili rang pod ang kana ra nga lugar or nga country ang makadungog. So, unsa kaha ang mga neighboring countries, Ma'am Tins, nga possibly nga maapil? Oo, Or or naa- naapektuhan yes. aning sitwasyon karon. So unsa man sila kalaya or unsa may pormada day aning nga mga nasura nganong naapektuhan man sila or affected man sad sila aning nga sitwasyon. Okay. So, thank you. That's a good question, no? So, I think we can flash it on screen. The map of the Middle East or West Asia ni siya Okay. gitawag. So, okay. So, you see it on screen, no? So, Israel, sa ato gyud makit-an, napalibutan gyud siya mga countries nga mostly kuan gyud ni mga Islamic bitaw, Islam ang ilahang main nga religion nga gina-practice. So, muna nga moto as in connection sa akong gi-mention ganiha nganong nag-prepare man gyud ni ang Israel Yes. nga naagid sa mga bomb shelter because of the long history of conflict of Israel with the Muslim countries, no? So, muna ipakita ninyo ang Israel, napo diha ang Palestine, no? So, in the north na ang Lebanon, in the south na ang Egypt, and then sa ilang tapad na ang Jordan, and then we also have Syria, and then kung makita ninyo Iran, medyo layo gid siya sa Israel, no? Yes. Wa gid siya nagtapad gid mismo sa Israel. Napa siya yung mga natungan pa siya og Jordan, Syria og Iraq. But the good thing about especially Syria and Iraq, wala kayo tay deployments OFWs diha. Except for Iraq, katong Kurdistan region, mo ra ginay region sa Iraq nga pwede nato mapadad-an og OFWs. Other than that, dili na pwede. Syria, wala pa kayo tay mga deployment good po diha. So good thing, no? At least dili kaayo ingon nga daghan tag i-repatriate nga OFWs if in case, no, nga naay mass repatriation ang areas nga mahitabo. And then Jordan, later on we will see the figures, no. So ubay-ubay pud tag OFWs diha. So on that note, so valid man pud ang mga concerns sa OFWs located in the nearby countries, Yes. especially kanang sa southern part na, no, like Saudi, no. Especially mo ginang Saudi ang top destination sa ato mga OFWs, especially in the Middle East, no? And then sa Saudi, tapat ni Saudi na diha ang Bahrain, Qatar ug UAE. And Kuwait as well, no? Tanang Kuwait. Kuan ra siya border ra niya ang Saudi, Iraq and Iran. So kuan po daghan po tag OFWs diha. And then going south, we have Oman, UAE, and then Qatar and Bahrain. So right now, the good thing is wala pa man po alert level on those countries, no? Kaya the alert levels are still in Israel, Iran, and Lebanon, no? So, mo to nga, for now, mo lang sa to nga mga countries. The other countries nga nearby nga I've mentioned, wala pa man pod. So, there's no cause of panic and alarm sa to mga OFWs located in those countries, no? Mo lang to nga even if walay alert levels ana nga mga nasod, but still remain vigilant, no? Yes. Always listen to the news, always listen to the advisory and announcements sa atong host government, no? And always listen to the announcements and advisories sa atong mga Philippine embassies, sa atong migrant workers office, and
OWWA offices. Kay para kay bawta unsay next nga buhaton. Same sa Qatar, no? Kay Qatar man to ang naay latest nga kuan missile attack from Iran. Although ang target naman ni Iran ato is the US base. Good thing ato walay casualties, wala pa injured, no? Kay murag na kuan man murag na kay bawdaan ang Qatar nga nay umaabot nga attack bitaw. So nag-close sila daan sa airspace and nag-announce sila nga mo stay lang sa ilang mga balay, pasilong usa dili sa magawas-gawas. So the good thing, it only lasted a few hours and then back to normal na pud si Qatar after that. But still mo na nga everyone in the Middle East region, of course there's no cause of alarm, just remain vigilant and listen to the advisories and announcements of the authorities. Okay. So based aning mga neighboring countries, mang teens, kaning mga naka-red, pila man ay kabuk atong mga OFWs nga naa dira dapita. So kay namang giuban pud no nga sa imong gi-mention ganiha nga dili kayo daghan og OFWs. Yes. Oo. So nasay uban nga daghan yun pud og OFWs nga naa dinha. Okay. So, for the meantime, ato lang, ang atong gi-focus nga figures are those kato mga directly involved sa ato ang kuanha conflict. Okay, so, we will flash that on screen kay we recently got these figures from our membership processing center in OWWA Central Office in Manila. So, we start with Iran, no? So, ipause lang sana nato ang kuan. Sige. So, Iran, for Region 7 or Central Visayas ni siya nga total ha. And then, the figures, we still included Negros Oriental and Siquijor. Okay. Okay, kaya for the meantime, Part pa siya sa Region 7 for OWWA, no? Kay in transition pa ang establishments sa NIR office. But for the meantime, in Iran, we have 22 OFWs. For Bohol, we have 6. For Cebu, natay 13. And usaan na, nag-request na nga mauli, no? Okay. And then, Negros Oriental, we have 1. And Siquijor, we have 2 OFWs. And usa po na ang OFW from Siquijor, ni-request nga mauli. So, muna so far ang atong kuan, OFWs from Iran. And then, we have, for Israel, we have 392 Central Visayas OFWs. Ang breakdown, 125 OFWs are from Bohol. And then 194 OFWs are from Cebu province, including na siya ang Tri-Cities nga Cebu City, Lapu-Lapu City, and Mandaue City. And then we have 71 OFWs from Negros Oriental and 2 OFWs from Siquijor. So far as we are concerned sa OWWA Region 7, wala patay na dawat nga request for repatriation sa OFWs nga tuwa sa Israel. Nga taga Central Visayas. Wala pa so far. And then we proceed to Jordan, which is neighboring country ni Israel. We have 1,023 OFWs in total. Usually mga domestic workers atong majority aning Jordan. If domestic workers ang majority sa OFW sa Jordan, nga taga Region 7, caregivers pud ang majority sa OFWs nga taga Region 7 sa Israel. So going back to Jordan, 1,023 OFW, so breakdown natay 306 from Bohol, 523 from Cebu. Negros Oriental, we have 175. And Siquijor, we have 19 OFWs. And of course, ato na lang po di-appeal ang figures aning neighboring country nga duol-duol ni siya sa Iran ug Iraq, ang Kuwait, no? So for Kuwait, medyo I think mo pinakadaghan ani based ani nga figures lang atong i-present, no? So we have 16,849 Region 7 OFWs. Breakdown is for Bohol, we have 3,592, and then for Cebu 9,752 nga OFWs. For Negros Oriental, 3,231 OFWs. And sa Siquijor, we have 274 OFWs. Majority of the OFWs deployed in Kuwait, nga taga Region 7, apila diha mga domestic workers and those working in the kanang sa construction and sa fast food. Muna usually ang sa Kuwait. And then I think we have the last nga among atong ma-present ka figures is sa Lebanon, which is located north of Israel. So right now we have 633 OFWs. What we can tell is that kining 633 nga Region 7 OFWs sa Lebanon is that
mga kuan gini, mga balik manggagawa gini sila. Kay wala man tayo new hire nga deployment for Lebanon. Okay. So mo na nga dugay na sila na narbaho dito. Some of them started as undocumented and later on gi-correct na ilang status. So mo na siya. So ang Bohol we have 112 OFWs. For Cebu we have 416 OFWs. For Negros Oriental, we have 89 OFWs. And for Siquijor, natay 16 OFWs nga tuwa sa Lebanon. So, disclaimer lang, kining atong gi-present nga figures, kuan na ni, base ni sa tuang database sa atong OWWA Central Office, katong mo ni mga OFWs nga OWWA member, OFWs. Okay. Dili nato wala tay figure so far sa kining gitawag natog undocumented. What we can tell is kining nga figures, these are the figures of documented and OWWA member OFWs from Region 7 from the 5 countries mentioned. Okay. So dako pag posibilidad Ma'am Teens nga if ma-identify na nato tong gitawag nato nga mga undocumented, madungagan pa gid to nga number of Filipinos, no? Yes, madugangan. Pero the undocumented na mga overseas Filipinos are just the minority. Okay. So, kuan po na, kining props to the DMW and OWWA as well. Kay we advocate nga if mga abroad ta, dapat agi gyud ta sa saktong Yes. proseso kay para di ta ma-undocumented. So, if nay madugang ato siguro less than 5%, less than 3% lang siguro. Okay. So kuno kay uso man jud kayo na no kanang moadto sa didto. Dili sa manarbaho, mag-tourist lang. So importante po na mura ragud na og kanang mulakaw ta mananghid tas atong mama, di ba? Oo. Mananghid gyud ta kung asa ta kay para og magkinaunsa kahibaw ta kung asa ta pangitaon. Alright. So, balik ta Ma'am Teens, no, based sa figure na to ganiha nga gi-present. So, duha pa lang ang request gyud og repatriation. And based sa imong gi-istorya ganiha nga kung i-compare ang mga affected nga tao or kanang OFW sa Iran compare sa Israel or katong mga tao nga na naapektuhan sa war, mas daghan ang Iran compare sa Israel kay lig-on ang ilahang katong tungod atong Iron Dome nila. So unsa man atong mga advisory kay ganhan namtay gihimong advisory sa Israel or kanang sa mga angayan nilang himuon. Yes. How about sa katong mga OFWs nga naa sa Iran, Ma'am Teens? Nganong mas kuan ka sila karon, murag nakauna sila og or mas dali sila ning hatag or ning request for assistance? Okay. If we base it lang sa nag-request na to, no, ning request la dayon because siguro during the time sa missile attack from Israel, there was a loss of signal and internet connection. Okay. So medyo nagpanic ni based lang sa atong nadawat nga request for assistance, medyo na alarma og nagpanic di na walay signal and then walay internet. So wasa kay ba if unsay announcement sa embassy or sa government. So motong nag long distance call sa ilahang family diri sa Pilipinas nangaytaba nga kuan kining at least ma-capture or makuan sila sa embassy dito ba nga if in case nga gusto na sila mo uli at least makuha dayon sa embassy lang data. So atong gibuhat ato of course pa-file na to og request for assistance ang family katong taga Cebu and Siquijor rather. And then we endorsed it to of course the Department of Migrant Workers and the DFA, and the good thing is na-reach na sila sa atong embassy and maybe part na sad sila sa ongoing nga gina-process sa repatriation sa atong Philippine Embassy. So moto mainly ang ilang concern nga murag nawagtangan og signal og internet during the time of the missile attacks from Israel. Okay. But so far, Ma'am Tin, since ubay-ubay man pud yun ang ato ang mga OFWs from Iran, since duha ra man pud ang inana ni request for assistance, dili pa gyud inana kay intense ang sitwasyon nila didto. So muna nga dili pa sad siguro ang ayan jud kayong mabalaka ang mga pamilya nga nahabilin diri Ma'am Tins. Yes, so dili gud angay mabalaka kay of course the Philippine government through the Department of Migrant Workers, kita sa OWWA and the DFA together sa atong embassies, consulates and migrant workers offices abroad, and of course with the host government pud no. So we are all working together to protect the welfare sa ato mga OFWs. So mo lang gito ato ang pahimangno nga always listen to the advisory sa mga announcements no kung say
angayang buhaton ug unsa ang mga dili angayang buhaton, no? Just follow the instructions and then rest assured nga hopefully ma-safe ra gyud ni ato mga OFWs. And of course, if naay panawagan sa voluntary repatriation, we highly advise nga atong i-avail. Na especially sama sa inyong giingon ganiha nga of course we take advantage nga nag-ceasefire pa ron, no? So if in case pod nga mo decidir gyud mo nga nga mag-stay gyud dito, like sa Israel, no, we receive feedback nga di lang gid mo uli kay walay trabaho diri, no? Di nila biyaan pud ang ilang mga alaga dito kay majority of them are caregivers man. So sa part pud sa embassy, although the embassy will do its best to persuade the OFWs to avail of the voluntary repatriation, but if of course dili gyapon ka gusto mo uli, so just make sure nga kuan gyapon, keep in touch with the embassy, and the embassy will keep on monitoring you. But if simbako maabot og level 4 ang alert status, then we have to kuan na gyud, to be repatriated na gyud. Okay, so murag daghan kitag mga natubag, no, daghan kitag information nga nakuha from Ma'am Tina. And of course, for sure ang atong mga viewers karon partner murag naapod siguro sila mga gustong ipangutana. So sa mga gusto mangutana, just comment your question diha sa ato ang comment box. Apan sa dili pa na ato kining tan-aw ning i-PM na sa OWWA Syete. Aduna ba kamoy mga pangutana? Dili ba ka sure kung unsay angay buhaton? Ato nang hatagan og tubag og katin-awan dinhi sa i-PM na sa OWWA Syete. Alright. So andam na gid no nga motubag si Ma'am Tina sa mga question pangutana. sa ato ang viewers. Alright. So unsay unang pangutana diha partner? Yes, ang unang pangutana partner gikan ni Ma'am Annalyn. Maayong hapon, OFW ko from Jordan ug nagbakasyon ko diri sa Siburon. Pero pabalikon ko sa akong amo next week sa Amman. Makabalik pa ba kaha ako didto? Thank you daan sa pagtubag. Okay. So, mura siya balik manggagawa siya, Ma'am Teens. Yes. Thank you for the question, Ma'am Annalyn, no? So, of course, sama sa giingon ni Miss Angela, we assume balik manggagawa atong status. Yes. So, right now, wala pa man po yung alert level si Jordan. So, definitely, makabalik pa ka sa Jordan. So, kuan lang po, take advantage of the opportunity nga naka-ceasefire agreement pa Yes. ang Israel and Iran. So, at least, hopefully, dili ma-disrupt ang imuhang travel kay usually, na maginay connection, no? Di man na direct flight to Jordan, no? From Cebu to Jordan, na maginay stopover like in Dubai or Doha, no? So, at least, take advantage of the opportunity nga naka-ceasefire pa and rest assured makabalik ka ta. So katong mga di pa kabalik for the meantime are those countries under alert level 3 sama sa Israel, Iran and Lebanon. Okay. So hinaot Ma'am Annalyn no nga natubag ra namo ang imuhang pangutana. Ug ari na ta sa atong ikaduhang pangutana partner from Sir Charles. Good afternoon. Dili ra ni maabot sa Saudi ang giyera sa Israel ug Iran. Unsay dapat namong buhaton? Mahadlok manggod ko sa akong mga madungog nga mga missiles diri. Hinaot nga makasabot ra mo sa akong concern. Salamat. Okay. So, thank you, Sir Charles, for that question, no? So, of course, mo gini effect aning gera, no? So, appeal gini ang effect sa being neighboring countries and of course in the psychological aspect po, no? Mental health aspect. Part man gyud na ang kanang emotional distress tungod sa conflict nga nahitabo. So, kasabot ra gyud mi sa imuhang concern, sir, and it's very valid. Yes. For the meantime, like we said earlier, so we welcome the ceasefire agreement between Israel and Iran. And as to the question, if how long would it last? For the meantime, di pa ta katubag, no? Yes. We hope that it will last. It's a long-term nga ceasefire, no? Mo ginato ang pangandoy, no? But mo lang na nga, atong advice is just be vigilant, no? Just stay alert, listen to the announcements sa Saudi government, and of course sa Philippine Embassy, sa consulate, o sa Migrant Workers Office and sa OWWA offices, sa mga angayang buhaton if in case nga simbako na ay escalation of conflict. For now,
wala pa man pud tay voluntary repatriation sa Saudi. Although what the embassies are doing now, our migrant workers office and OWWA office are doing now is nagmapping og mga OFWs lang area, no? So I think it's posted in the Facebook pages of the embassies, consulates and migrant workers office, no? Nga kuan lang, just submit your details to them, usually your passport, your visa, your contact number and email. Kaya if in case nga na emergencies, dali ra mo ma-reach out sa taga-embassy o consulate. So kana lang, maging proactive lang siguro ta, and there's no cause of alarm. We welcome the ceasefire agreement and hopefully that's a long-term long-term ceasefire between those two countries. Okay, so munang dili pud ta magsalig partner no nga katong mga neighboring countries dili na lang pod mutanaw og balita. So kinahanglan nga bisan og layo ta sa Iran or Israel, padayon kinahanglan gyapon tang updated. Yes. Kinahanglan Teens, in case ako lang insert niyo mga pangutana kanang in case ma'am teens ug naay mag request for voluntary repatriation gikan sa mga countries, mga neighboring countries, shall we still cater to that, ma'am teens? So for the neighboring countries, so kini atong repatriation program in place man gini siya. So mo lang na nga natay gitawag na regular repatriation o emergency repatriation. Ang emergency repatriation dinaghan gyud na siya. Dili na pwede isara duhara. So if in case nga like for example naka sa Saudi and then mo request kag repatriation because of that na instance no nga butang ta nga nanay psychological or emotional mental effect ang nahitabo nga conflict, then you can still request mo lang po na nga we have to understand nga dili siya automatic nga ma-process dayon no. Okay, we have to follow the immigration rules of the host country, especially Saudi. Kailangan kag exit visa aron makauli ka, and you're be issued by your employer. So apil sa storyaon ana sa tong OWWA didto is the employer, ang imong agency, no? Kay para ma-process ang imong pagpapauli. But that will fall under regular repatriation. Okay. So atong klarohon nga dili necessary nga abi og silingan mo or kanang neighboring country mo o ma-fall mo sa emergency. So moagi gihapon ta sa saktong process under sa regular repatriation. yes. So murag natubag na nino? Okay. Murag oo. same na siyang question. Yes. Murag ang iyang pangutana kay tanan ba nga tanan siguro no or unsa kanay Only masabot only to Iran ba kuno og Israel ang repatriation or apil ba tanan? Okay. So, ako na reiteration lang, no? So, ang repatriation right now, ang kining voluntary repatriation only applies for the meantime sa Iran and Israel. Kaya alert level 3. And of course, Lebanon pod, no? But dili man kay daghan ang nag-request. As to the neighboring Middle East countries, wala pa tay panawagan sa So sa mga gusto pang mangutana, pwede ra gyud nato i-comment no ang atong mga question diha sa ato ang comment box. So atong klarohon og balik Miss Rao no nga ang Yes. ato ang repatriation sa pangutana ni Ma'am Faye Ganil or sa Iran no magsubay ra gyapon ta sa regular Yes.
repatriation nato. So gina-cater gihapon na nato ang mga mag-request og repatriation, but of course sa mo natong giingon ni Ma'am Tina, kinahanglan nato sundon no ang regulation sa host country, Okay, so no, dili pa di po emergency ang uban. Yes. Okay. Okay, so naay usa ka pangutana diri no from 𝗦𝗲𝗏𝗁𝗲. So kailan ang online sa scholarship? Okay, so Okay. good afternoon, ma'am, pani sir. Okay, so ang ato ang scholarship no, ato ra gyud nang i-post sa ato ang Facebook page partner no. So dapat yun nga active ta sa atong Facebook page, check lang nato from time to time. Okay. Alright, so Ma'am Teens, murag ubay-ubay naman sa jud og nangutana unya murag wala pa sa laing pangutana. Ato sang i-shout out ning Yes. mga viewers nato nga padayong nagsubay sa atong Yes. programa, Miss Rao. Okay, we have Ma'am Melanie Alparo Boybanting. I was always watching from asa man Mga siya? ma'am. Mga ma'am di ay. Hello Okay. ma'am, good Ma'am afternoon. Melanie. So king tigpaminaw nato si Ma'am Melanie. Yes. Alright, from Ma'am Arlene Ivan Salisid. Good afternoon. Good afternoon. Good ma'am. afternoon. Okay. And of course, shout out po nato partner no ang ato ang mga kaubanan sa ato ang opisina labi na ang atong OIC Regional Director Sir Rinaldo B. Hakal, and of course ang ato ang OIC under Programs and Services Division nga tuwa karon Sa Bohol. dito sa Bohol partner no for our Mafia. MOFIA no visitation. And of course ang atong kaubanan diha sa cashier, reintegration, welfare, Accounting accounting. And of course, ang ato ang education and training unit na. Yes, And ang atong mga satellite Yes. offices gikan sa Bohol, sa Negros, and sa Siquijor. Okay? Alright. So, Ma'am Teens, basig na pa kay dugang nga mga Pahimangno. pahimangno no, sa ato ang mga viewers o sa mga nahabilin nga pamilya diri sa Pinas, no, labi na sa kasamtang sitwasyon karon dito sa Iran o mga unsa pa yung mga advices nimo sa tong mga OFWs nga naa didto karon sa Israel ug Iran og sa mga neighboring countries. Okay. So, this goes to the mga families sa OFWs, no? Kay, of course, kita nga nabilin sa Pilipinas, kita may mas mahadlok, no? Kaya mo takabaw if unsa ang sitwasyon dito sa laing nasod. So, the same advice, no? Just be, dili lang ta magpanik. Okay? There's no cause for alarm. Like I said, we welcome the ceasefire agreement and we hope that it will last for a long time, no? But mo lang na nga, we still stay vigilant as well. Dili lang kayong OFWs. So, kita pod nga pamilya o OFW, we have to be alert, watch the news, read the newspaper, kung say mga latest updates, and of course, hopefully, we keep in touch, keep in constant communication with your OFWs para makamusta po if kumusta na ilang sitwasyon dito. Okay, like I said, naman ni emotional nga effect ni emotional mental effect ning Yes. mga escalation of conflicts, no? So mo na nga just keep constant communication with your OFWs, and if in case nga you would need assistance, of course aside from the financial assistance na granted naman yun na given naman na, especially sa to mga repatriated OFWs. So if we would need like say for example mga psychological counseling support, no? So of course OWWA, DMW and DFA in partnership with DSWD and DOH would always be ready to offer Yes. those services if in case. Okay. So daghan kayong salamat Ma'am Teens sa imuhang duha gid ni Duhagin ka ni kahugna. episode ang iyang Oo. gihatag. Mm-mm. Okay, naatay pangutana diri no. Unay ni Follow-up Apas. question ni Ma'am Melanie. Tanong ko lang po, dito po ako sa Qatar this August. 10 years na po. Dili na ko i-renew kay 52 years old. Nako, ano pong may tutulong niyo po sa akin? Okay, so 52 years old na si Ma'am dito sa Qatar. Okay, so 10 years na, so no? Yes, Oo, magbuwat na ginana lang ang siguro teens. nga mahuman ang iyahang contract. So na ba siya makuha nga assistance kay nahuman naman ang iyahang contract. Okay. So, advice lang namo, no? Since 10 years naman ka sa Qatar, ma'am, before siguro ta mo uli sa Pilipinas, kindly process your end of service benefit diha daan sa Yes. Qatar. Okay, if
dayon no, hopefully, Yes. no. But if maka-timing kag employer nga dili mo hatag dayon, no, need pa ka mo request or need pag-intervention sa tuang OWWA, sa Migrant Workers Office o sa Labor Office sa Qatar, then kindly do so, no, kay malessen mong good ang chances nga makuha na nimo if mauli na kas Pilipinas. And knowing that kanang period dito medyo dako-dako gid pud na siya, no, so mo na nga kindly kuan na lang yun, applyan na lang yun nimo diha daan sa Qatar before ka mauli kay maglisod jud kag kuan diri file diri sa Pilipinas. Kay especially wala na mo gud na siya agency, nahug siya nga direct hire na nga employer. So if diri sa Pilipinas atong ipatawag ang OFW unya sa side ni employer kinsa pod atong ipatawag, no, so kindly apply, process it while you're still in Qatar. And then if need nga mo appear ka sa mga settlement conferences, sa mga hearings, whether at the Migrant Workers Office or at the Labor Office, tunga lang pod. Okay, para hopefully mabayaran ka as to the end of service benefit. For the OWWA nga assistance, for the meantime, ang ato ang livelihood assistance, usually ang atong i-prioritize are those distressed. No? So for the as to your case, ma'am, siguro ato mo offer is kung for the meantime if you are interested with a loan, no, business loan, then pwede tana, qualified tana. So the loan so far it's called Enterprise Development and Loan Program, no, EDLP. So minimum of 100,000 pesos na siyang loan, maximum of 2 million pesos. That's payable for 5 years, I guess, and then 7.5% interest per year, no? So gamito na siya pang negosyo. So we have that program, no? And at the same time naman po yung integration programs po ang DMW, hopefully makatabang. And another reminder, I hope you are up to date sa pagbayad sa imong SSS fees. Kay mo gani mahimong pension nimo by the time you reach 60 years old. So keep in kuan lang yun, updated lang gyud ta dapat sa pagbayad sa SSS nga mga fees. Kay so far wala pa man tay pension nga program sa OWWA. So ato ang gi-advocate gyud is for OFWs to pay their monthly SSS contributions kay mao na mamahimong pension by the time nga ma-60 na ta. Okay, so for sure dili lang gito para kang Ma'am Melanie, no. Para na gyud to sa daghan nga Kadaghanan. mga OFWs nga same og situation ni Ma'am Melanie kay Yes. daghan gyud tag mga OFWs pod nga ingon ana kasagaran mga cases nga inikauli na mag-process sa Diha ilahang pa magkuan, no, Oo, magkarakara na. sa ilahang end of service benefit. So mo na nga advice ni Ma'am Tina nga dinha daan i-process na ninyo. Yes. Okay. So ug mao kato ang naglangkob, no, sa atong panaghisgutan karong mga sa atong pagsibya. Aton inglang tawon ang next episode para na sad sa sunod semana. Let's watch this. Alright, ug ato ang atangan, no, sa sunod Sunod nga semana. episode partner, no, ang kabahin sa ato ang opening pohon sa ato ang college scholarship. So for sure daghan kong mag-atang ana partner, no, kay ting abri na sad sa klase. Okay. So mo na ang atong mga estudyante, no, ang uban ang Yes. mama man ug ang papa mo apply. Yes. So atong i-remind no nga atong mga estudyante mo apply sa atong scholarship mo na nga tan-awa lang mo ang next nga episode kung unsay mga angayang buhaton para maka-apply sa atong scholarship Yes. program. Alright, unya daghan kayong salamat Ma'am Tin sa imong higayon no nga gihatag para aning duha ka episode. Yes. Samot na karon nga ang conflict sa Israel ug sa Iran naka-concern gyud sa kadaghanan. Yes. Pero at So, least nag-ceasefire na partner, no. nag-ceasefire na. Oo. Alright. Okay. So mao kadto, no, ang naglangkob sa ato ang panag-istorya niing atong pagsibya. Right, kita-kita ta hangtod sa sunod higayon din ato na sang hatagan ug mas laom nga pagpasabot ang mga programa ug serbisyo sa OWWA 7. Kini si Raulin Tapon, Ug kinisab si Angela Saban. Serbisyong OWWA Syete tungod kay OFW, ikaw ang bida.